Gipangsita o gibaharang i-revoke ang permit sa mga internet cafe sa Talisay City nga mudawat og mga minor de edad lapas sa alas 10 sa gabi kon curfew hours. Mubalik si Femari Dumabok sa report. Giyawag sa konseho sa Dakbayan sa Talisay ang mga kapitan sa kabaranggayan nga higpitan ang pagpatuman sa curfew ordinance. Gipaagi kini sa resolusyon nga giduso ni Konsehal Danny Caballero, chairman sa Committee on Peace and Order sa konseho. Tipik sa resolusyon mao ang pagsita sa mga minor de edad nga mga residente og bisita sa barangay nga way kuyog nga mga ginikanan or guardian aron papaulion atol sa curfew hours gikan sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 4 sa kadlawon. Usa kini sa paagi aron malikayan ang insidente sa kagubot og kriminalidad nga maglambigit unya sa mga minors. Ubay-ubay sa itong mga batanon karon nga ma-involved na og kini bitong mga rambol-rambol unya at the same time ang mga ginikanan may ginagkatug silang balay niya ilang anak naaday nasa gawas, nasa uban sa internetan, ug uban nasa bilyaran ug asa na lang dapit. Sa Barangay Tangke, mato di Kapitan Jared Cabilti nga palambuon padila ang mga lakang alang niini. Kay aminado siya nga daghang mga batanon sa ilang lugar nga mag-abot-abot nga posibleng moresulta sa kagubot. Grooving among tanod alas 10 man na among schedule, adlungon gyud na sila. Nya mao lagi kod ang usa sa ilang reklamo is inarkog talikod nila. Umalik naman sa gud kuno nya kababi ata na limited sad ko ang ato ang authority sa atong lawmakers nga kanang kami sa diri sa amo ang level sa barangay nga tagaan mi kana bitawng guidelines or unsa ba nga makatabang gyud mig kanang enforce sa kanang gitawag nila curfew sa minors. Dugang sa kapitan nga ilan ang napasidan-an ang mga internet cafe sa ilang barangay. Inon matod sa sagad sa mga tag-iya og internet cafe nga alas 9:30 pa lang sa gabi manirado na sila. Nay curfew gyud para sa protection sa mga bata kay bawa naka diri dapita kay kuan kay bitaw urban poor bitaw daghang gyud kay tao. Yung mga krimen na to mo sa garan. Lakip sa gipahinumdom sa resolusyon ang nasukip sa ordinansa nga ma-revoke ang mga permit sa establishmento sama sa internet cafe kung mapamatud ang nagpasud og mga minor de edad sud sa mga oras sa curfew. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.